pag-translate. O si John Liger o sa Waldensian mga kaigsunan, iyang giproduce ang Bible pinaagi, handwritten. Nag-recruit siya og mga tao dito sa bukid. Kinamot ang pagsulat mga kaigsunan sa ilang Biblia. Yes, ang Waldenses nasa North Italy, dapit sa France, nga didto ang ilang gihimo mag-produce og Bible igsoon chapter by chapter. Handwritten, sinulat sa kamot. Unya ang mga anak na ini mga Waldenses mga kaigsunan. Mulugsong sa ubos. Mamaligya o sa ilang mamaligya, katong ilang gibuhat dito sa bukid, mga souvenir o guban pa. Mga embroidery. Ilang ibaligya sa ubos. O sa pagpamaligya nila, lakaw sila sa tibok Europa. Nagtago-tago nga nagdala sa Biblia nga handwritten. Sinulat sa kamo. O kung doon na ilang makita nga interesado, sultihan. Hataga Biblia ang kinupyas kamot mga kaigsoon. Apan daghang mga batan-on ng mga Waldensians nga nangamatay tungod ini sa pagsabwag sa mayong balita. Once badakpan ka na itong panahon nga may Biblia ka, patyon ka, mga kaigsoon. Ang mga Waldensians, mga kaigsoon, simple nga mga tao. Wala sila makasabot sa lalong nga pagtulungan sa balang kasulatan. Apan ang ilang lang, kutob silang namalan, gusto nilang i-share ngadto sa uban. Karon mga tutasan ni Barug sa kamaturan. Usa ka Protestant reformer na nagugmas pagbasa ng Biblia. Si John Wycliffe. Nag-iwan si Ellen White sa sinulat. Si John Wycliffe mga kaigsunan, usa ka mga nag-unang leaders sa protestantismo nga reformasyon. Nakakuha sa edukasyon, gikan sa Biblia o ang Biblia nakapausab sa iyang kinabuhi. Kini nga edukasyon nga nakuha niya sa iyang Biblia, nausaban niyang kinabuhi. Mahinungdan nga si John Wycliffe na himong maayo nga tao. Matod pa mga kaigsunan sa sinulat Ellen White, alang sa pagportray kang John Wycliffe, kung kita nagabuhat sa makugihon gayon, sa pagsabot sa balaan nga kasulatan, kita mahimong mangginaramon. Padayon si Ellen White, o kung kita magatuon sa Biblia ang atong nauna ang pagbati, muswag. Kaya ang Biblia makapahimo ka na ito mapailubon. Ang Biblia nagatabang ka na ito sa pagkabalaan nga kita may sama sa atong Diyos, sa atong kasing-kasing. Ang Biblia makatag ka na ito kaisog. Ellen G. White, Great Controversy, page 94. Mao kina yung paghulagwan ni Ellen White, may tungkol kang John Wycliffe. Si John Wycliffe mga kaigsunan, tungkol kay iyang nakita ang epekto sa Bible sa iyang kinabuhi, iyang gitranslate nga ito sa English, ang iyang sinultian. Ug unya, taliwala sa pagbabag sa papado sa Roma, nagpadayon si John Wycliffe sa pag-translate sa Bible nga ito sa English, nga napanalipdan sa hari sa Inglaterra. Duha ka katarungan nga no si John Wycliffe, ganahan yun mag-translate sa Biblia. Ngadto sa ilang sinultian. One, kay ang Biblia nakapausab mismo siyang kinabuhi. Ikaduha, kay sa iyang kasing-kasing na puno sa gugma ni Gunisos. Busa gusto niya nga kini nga gugma nga iyang nabatnan, iyang ikashare ngadto sa mga tao, pinaagi sa Biblia nga iyang gitranslate. 40 katuig nga milabay sa kamatan ni John Wycliffe. Gipakalot sa papa sa Roma ngayang bukog. Kay wala man mapatay kinis papa sa Roma, samtang buhi pa. Kay ginipisahan man sa hari sa England nga nisagop sa protestantismo nga pagtulunan. Apan pagkamatay niya, 40 katuig milabay. 40 katuig nga milabay. Gipakalot ang bukog, gipasunog. O ang iyang abo, gisabwag sa suba. Hangtod na dala ang maong abo ngadto sa kadagatan. Igsoon, gustong patyo ng kamatuoran nga gidala ni John Wycliffe. Apan ang pagsabwag sa abo
sa bukog ni John Wycliffe mga kaigsunan, nga gianod sa dagat, nagasimbolo nga ang kamatuoran mikaylap sa laod sa kadagatan sa ubang baybayon. Ang pagtuo nga diha sa mga pagsalig igsoon, sa mga pasalig sa atong Dios, naghatag og kadasig sa mga taga-Waldenses sa pagatubang sa kamatayon. Sa mga pagkaagi ang mga reformers, sama kang John Hus, Jerome, Tyndale, Latimer, ug uban pa, willing na mihatag sa ilang kinabuhi, gipangsunog nga buhi igsoon, gipangsunog. Ang sala, di muyok mo sa Papa sa Roma. Ang sala, nag-translate og Bible ngadto sa lain nga pinulungan. Kita mo na mga kaigsunan. Apan ang mga martyrs, mga kaigsunan, migunit nining saad sa 1:14-19 nga nayon, mabuhi ikaw tungod kay ako nabuhi. Gigunitan kini sa mga martyrs. Willing nga may dawat sa kamatayon, tungod kailang gikanbuan ang gisulti ni Jesus sa Juan 14:19, mabuhi kamo kay ako nabuhi gikan sa mga patay. Ang mga protestante na itong panahon na malipayon, tungod kay ang Diyos naghukom kanila nga sila mga takus sa pagdawat sa mga kasakit nga sila andam nga mamatay alang sa ilang Ginoo. Nangamatay sila nga puno sa paglaom. Gigunitan nila ang saad sa Ginoo nga sa pagkabanhaw sa umabot ang mga matinud-anon makabaton og pagkabanhaw. Nabuntog ni Ginoong ang gubat batok ni Satanas. Ug kita nga iyang mga sumusunod ato sa mapildi ang yawa pinaagi kang Ginoong. Si Janhas samtang siya na bilanggo, hugaw kaay nga bilangguan, gihilantan siya, andam nga siya, pagasunugon nga buhi. Apanwa gyud niya isalikwa ang iyang pagtuo. Kaya nagpaabot siya sa dakong saad sa Ginoo. Mao nga nagpadala siya sulat ngadto sa iyang higala. Ano ang iyang sulat? Mato per Janhas. Nagsulat ako kanimo diris bilangguan ang akong mga kamot gikadinahan. Ugma, nagapaabot ako sa kamatayon. Apan ubas tabang sa Dios, magkita ratag usab. Dihas kalinaw sa umaabot nga kinabuhi. Ug imong masabtan unsa ang pagkamaluluyon sa Dios nga iyang gipakita nganhi kanako. Grabe son. Di nato matugkad ang pagtuo sa mga martyrs, mga kaigsunan. Nagyo si Ellen G. White, may tungod kag Janhas. Ang Diyos nagasuportar kag Janhas sa tanang mga pagsulay bisan pa sa mga Kristiyanan. Sa madulom nga bilangguan, si Janhas nakakita og pagtuo diha sa Dios. Nga iyarang madaog kini nga pakig-away batok sa dautan hangtod sa katapusan. Sa Apostol Pablo adunay tambag alang kanato. Hebreano 10:23 nga nagiyon. Atong gunitan sa malig-on gayod ang paglaom nga kini mo'y atong igasugid nga kita magasalig sa atong Dios nga iyang tumanon ang iyang mga saad. Wato tag sumada mga kaigsoon. Sa sayo nga panahon sa pagbakta sa mga Israelhanon gikan sa Ehipto paingon sa Israel, nagbagulbol na ang mga tao. Unsa man ang pagkaon nato ani, lisod man, balik-balik man, mana, tubig, uhaw man. Mao igsoon gikastigo ang mga Israelhanon. Nagpadala ang Dios sa mga halas nga malala, gipamak daghan nga matay. Busa si Moses mga kaigsunan ni hangyo sa Dios. Ang mga tao miadto dito ka Moses. Moses, nakasala kami batok sa Dios. Palihog ang Dios kapasalod kami. Og nagingon ang Dios ka Moses. Moses,
magbuhat ka og usa ka tumbaga bronze nga halas ug imong ibutang kini sa sungkit dayon imong iisa ang mga tawo nga mututok na dili mga matay. Igsoon kadto di ay nga pag-isa sa maong gikulit nga halas nga bronze nagatudlo kadto nga kung iisa na si Hesus sa Kalbaryo sa krus siyang kamatayon, ang mututok siyang kamatayon, ang mututok ni Hesus, ang mudawat ni Hesus, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang kalibutan na sentisyahan og kamatayon, kay ang bayad sa sala maong kamatayon. Apan bisan pa man nga ni ay kamatayon nga giatubang sa tao, dili kini kamatayon sementeryo, kamatayon nga umaabot sa impyerno. Sentensyado ang kalibutan. Apan bisan kinsa nga mututok ni adtong usa nga namatay sa Kalbaryo sa krus. Nga gisimbolan ni adtong tumbaga nga halas mga kaigsunan. Siya mamaluwas. Igsoon, kita nga nagatutok sa Kalbaryo sa krus ni Hesus. Kita mao'y sentro sa pag-atake sa yawa. Kita mo'y sentro sa pagpanglutos. Kita mo'y sentro sa kamatayon na nagahulga kanato. Kay gikan sa sayong nga mga Kristohanon, hangtod adtong panahon sa kadulom nga mga katuigan, persecution. Ug hangtod karon og sa umaabot, kanunay ang matinud-anon nga mga Kristohanon ginahulga sa kamatayon, ginalutos, ginalisod-lisod. Dili na lang nato nganlan ang kadtong mga bayani nga mibarog sa kamatuoran nga namatay. Buhi gapuson ka niya sindihan, sunugon. Minilyon ang nangamatay mga kaigsunan. Ngadtong panahon na walay freedom, walay kagawasan. Walay freedom of religion. Walay demokrasya. Walay tigpanalipod sa tawhanong katungod. Ang mga Kristiyanong gipamatay mura lagi ilaga didto sa basakan. Walay bili. Ang kamatayon sa ubang matinurang mga Kristiyanon kadtong nagbuhi sa ilang kinabuhi. Namatay sila. Apan ang kamatuoran, wala mamatay. Dagan ang mibarog sa kamatuoran. Mao nga kining kamatuoran igsoon. Nga ilang gipakamatyan, buhi kining nga kamatuoran hangtod karon. Nganong nagpabilin man nga naay kamatuoran karon, kay may mibarog ngadtong panahon sa kadulom. Ang imong pagkakristohano ni adtong panahon na nagpasabot kamatayon apan daghan ang gustong mobayad mobuhi sa alang kinabuhi alang sila pag-alakad. Moritas practical application. Paminawan ninyo maayo kaigsoon. Practical application. Karon ang pagpanglutos minus na. Minus na ikson. Gamay na lang ang nason nga naay mga pagpanglutos. Daw di na kita makadungog nga doon ay daghang gipamatay pero napay gipamatay, ginagmay. Di na gyud kayo. Apan inay nga wala nay persecution nga magpatay sa mga katawhan nga mobarog sa kamatuoran, wala nay persecution. Wala pa, inay nga wala pa'y persecution. Naunsa man igsoon. Minilyon man ang voluntaryo, nagboluntaryo. Sa ilang pag-alagad, nga ilang gibiyan ang pag-alagad, bisag walay naghulga kanila. Akong balikon. Sa unang panahon, nagbuhis ang atong mga reformers. Gihatag nilang ilang kinabuhi. Pagdepensa sa kamatuoran,
Mohinungdan nga nangamatay ang mga martyrs, apan wa mamatay ang kamaturan, munang niya kita nining kamaturan. Gibuhiasan og dugo. Minilyon ang nangamatay. Karon igsoon, di na kayo ang persecution. Di na kayo. Apan ay mga nasod igsoon, na ginagmay. Minus na kayo. Inay nga wa na'y patay tungod sa reliyon igsoon, nga di na kayo pinatinay. Naunsa man, kaniadto minilyon nga nagpakamatay sa kamaturan, karon minilyon ang mibiya sa kamaturan. Walay naghulga nila. Apan ang ilang pagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo, napupus na. Hurot na ang ilang kadasig sa paghulat. Namatay ang ilang kadasig sa paghulat. Sa kamatayon nga natural nga kamatayon. Unsa may nipatay sa ilang kadasig sa paghulat. Ang yawa nag-usab og estratehiya. Sa pagkakaroon wala pay lutos kaayo. Wala pay patay sa mga tumutuo. Apan ang yawa gilipat-lipat ang tao. Walay persecution apan ang gihatag sa yawa, materialismo. Way hunong o ginukod sa ginatawag tadyaw nga bulawan sa tumoy sa rainbow. Way hunong ang tao. Kayon. Nangitag ka panginabuyan, nalimtan ang pag-alagad. Wa na'y panahon sa pagserbisyo sa atong Ginoo. Walay lutos. Kaysa lutos, kaniadto, magpakamatay ang mga tao. Apang karon walay lutos. Walay patay. Apang voluntaryo ang tao na mibiya sa pag-alagad. Nga naman, worldliness, materialism, mo kini ang galamiton sa yawa karon. Ug minilyon ang mibiya sa pag-alagad. Minilyon ang nikalma na sila ngalan na lang Kristohanon, complacent and nominal Christians. Kadungganan, pagkabantog, bahandi, kaptangan, mauni ang paon sa yawa siyang bingwit ug minilyon ang mitukob sa maong modus operandi sa yawa mga kaigsunan. Minilyon nga mga Kristohanon ang milamoy sa maong paon sa yawa. Wala lutusa ang tao karon. Wala pamatya karon. Hapan ang lipat-lipat sa yawa. Mas grabe ang damage. Minilyon na wad anong pagtuo. Bisa pa sa atong iglesia, minilyon ang hunahuna lang nga sila kauban na to sa iglesia. Minilyon ang nagatuo nini nga iglesia. Pagkutob lang silang baba, nominal Christian, complacent Christian. Ikson, gibuhiasan sa mga tao ang atong pag-alagad. Karon, wa na'y nagbuhis. Wa na'y mihatag silang kinabuhi. Voluntaryo nga may bias pag-alagad tungod sa kalibutanon, materialismo, nominalism, complacency, o kabisi sa trabaho, sa pagpangita, sa pagkinabuhi. Mga kaigsunan, mga dam kita. Kaya modus operandi sa yawa, nagbalagpuso. Nalipat-lipat ang mga tao karon. Wanay lutos, aparang gipulis sa yawa, worldliness. Munang kalibutan na ang daghan nato. Materialism. Munang di na interesado ng langit. Nominalism, sa ngalan na lang nga sila, Kristohanon. Complacency, paanud-anod lang, mga kaigsoon. Og minilyon ang nalimbungan sa yawa. Magapo kita sa pagtapos. Gamhanan nga Diyos, salamat sa imong mga bayani
nga nangamatay tungod sa pagbarug sa kamatuoran. Minilyon ang nagbuhi sa ilang kinabuhi. Mibana ang dugo sa madulom nga kapanahunan. Mahinungdan nga ang kamatuoran wala mamatay. Namatay ang nag-alagad, apan wa mamatay ang ilang pagtuo. O Diyos, ang lipat-lipat karon sa yawa, dako na og damage. Daghanang may bias pag-alagad tungod sa materialism, worldliness, complacency, nominalism. Ginoo, tawag pagbalik ay mong mga anak nga moalagad nga matinudan. Andam nga mudawat sa mga kasakit. Sinalikway ang mga dungog, sinalikway ang mga kabtangan ng kalibutana. Apan kami magkinabuhi sa kayano kasimple uban sa panalangin adlaw-adlaw sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.